Tatay Danilo Padinho sa Cagayan de Oro City kinsa nangayo og tabang sa pagpatambal sa iyang sakit ug sa pagpangita sa iyang mga kabanay. May panaw na. Ato ibalik si Cyril Chavez. Mayo 29, banda alauna sa hapon, may panaw na si Tatay Danilo Padinho sa Cagayan de Oro City tungod sa komplikasyon sa iyang sakit nga tuberculosis. Kainumduman nga nabalita sa One Mindanao si Tatay, human nag-viral ang iyang istorya sa social media aron manawagan og tabang pinansyal alang sa pagpatambal sa iyang sakit, ingon man aron makita ang iyang kabanay nga tuwa sa kauluhan. Nag-inusara si Tatay dinhi sa syudad ug bugtong ang kagay-anong si Riza Marie kinsa nakaila lamang niya sa dalan ang gatabang kaniya. Butyag ni Riza nga sa mga ulahing adlaw ni Tatay, way puas ang iyang pagpasalamat ngadto sa dalaga nga miatiman kaniya. Ano kasi kung kapoy na kung kapoy nagyud dili na makaya nga. Hulay na lang, okay naman tanan. Yan ara ko sa iyaha. Taw-taw din adto kay paspas na dayon kayo ang kuan niya, mga pangs bitaw niya. Una pa man sa mipanaw, ubay-ubay ang mga tabang nga naabot kang Tatay. Gani pinaagi sa social media, natultulan siya sa iyang mga igsuon ug nakahinabi niya kini. Sakit man alang kang Riza ang pagpanaw ni Tatay. Apan lipay gihapon siya, sanglit na tuman gihapon ang iyang gipangandoy. Moto, mga kuan. Gamoto kong gilakan gid kay naluoy ko sa yan at the same time kay happy po ko sir kay before siya namatay pinakaampo pa manggod ni. Gilubong na si Tatay Danilo sa Bulonsuri Cemetery. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.